manita. Ako nagkahan ka ron. Kabay mo ka panchito sa mga manita. Si Faith. Yay! Ako open na natin eh. I don't expect. Abi na ko si Mudana. Nakarong na ano. Pero the surprise dyan ko mga kapanchi. Yay! Ay, kayo sa dani open nun. Hilap mo ka. Kaya ka ba na ba kaya na amin ako ang kiriyan niya? Tawag ka lang kapalaran niya. Kabalong tikalo na sa'yo eh. Ay, sugal. Naging ay rin ito? Wala pa na rin. Ay, kalisod ba ni opinon? Oy! Ayun na, yes! Yay! Change ng headphones. Ano, baso? Ganun, nasa naman eh. Oy! Regalo! Salamat! Salamat ka na! Regalo! Salamat, Faith! Ang wish come true! Ang wish natupad! Yeah! Branded! Mga branded! Yeah! Ang akong regalo kay Chloe. Asa lang? Open ha? Sige! Ang tanaw na ito ang nila. Oh. Ay, regalo daw. Kadali ha. I-open sa lakot ng regalo. Kanino ito? Sa? Ay, inyo tanan. Yehey! Sa ila tanan. Right. Kalapag kay Papa. Salamat. Branded. Pajama, 30 pieces. Rip lagi ni Jack. Magdaan ah. Sa Lazada niya. Di ba? Lahat ng mga kaisan ko, matusay ko, pwede ka pag-umalan. Guys, open. Pero kami tayo today. Away, dyan ko na iwa ka na Ikon sila dito. Ano ni regalo? Amo tanan. Oh, chipin me. Tapos, kini mo nang i-order na mo dito. Nada mag-order pa? Ano mag-order dai? Dili oy. Kami man nag Order sa Lazada. Si Papa na pili. Ano ba yun? Yay! Salamat! Salamat mga children of Christ! Sila pay na sa Jack ang Are, nang-i-open sila sa ilang mga regalo. Grabing open. Kinsa ka rin nabunutan ni Mutin? Ano, si Ate Muda naman, na-exchange gift lang ni mga Ay, kapatid. wow! Imo, Tama, imo pwede kinsa na nabunutan ganyan. Kinsa na? Hindi, gihulan. Kay kinsa na? Kay Chloe na, no? Chloe, yay! Sa imo, Bexe, Jack, yay! Kinsa ba? Dreams come true? Oh. Yay! Waman siya, waman siya. Imo, Bexe. Si KGP. Si KGP na kapuno. Imo mo, dreams come true? Yes. Oh, akong yata case. Yay! Papa, ata na. First time na ko na lagi na. Nagbaylo mo. Parang nagbaylo mo. Ay, hindi. Abri nga pa na ate, di na gatas. Hindi alam ko, wala nag-isuot o karton ang anong regalo na ako kay ano. Bakit magkikita ka lang price ba? Ay, mga saman. Scotch tape. Scotch tape. Oh! Scotch tape ang lalawat niya! Scotch tape. Yay! Ano sa pangalan?
Mabalik ito na. Yay! Ano sa man? Dreams come true? Yes! Pajama. Wow! Maraming pajama. Tama pang urani mo dito sa Manila. Oh, kay Peto. Pwede plastic yung bati. Sorry, dapat Ano naman mo? Baka lang, bati yung kamitian ko ang mag- Kaya kay Chloe Ay, dapat ito eh. Ako Ako ang ang balikan. Oh, ang hatag daw ko ni Chloe, Mara, walang i-open. Here, later I'll open Oh. for you. Hindi, plastic dyan. Si Jack, nakalisod si Jack. Diba, nice tayo si Jatan. Oh. Uy, naman ito paggawa buwag. Dapat na yung emotes. Ha? Ay, nasa ano, tungad. Yay! Happy siya. Dreams come true. Yay! Dapat sa second question mo sila na. Gali. Bawat nila sa dyan. Thank you. Unsa na? Unsa? Thank you, mga. Wow! Ipay na ako, ate mo. Dan ni Guan na to. Nahutan niya akong ano, tumahal. I-try na natin, mas bakit Oh, si Eso, si... Dili, no? Isa na, boy. Isa na, naka... Sa mali. Ano lang, hydro sila. Sa mali. Mujol. Ate mo, salamat to. Sila ni Unod. Yay! Yay! Alam ka, nagkagaling outfit. Yay! Saan galing yan? Letter? 1,000 na Kahit sulod. Kuya Ace, balitin, no? Oo, may kwarta pa niya sa Kuya sulod. Ace, yay! Wala na nilagap niya. Ato, ay, tingnan natin. Tingnan natin. Oh, order yan. Galing sa Lazada. Ang imong cross. Yay! Ang cross niya. Si Faith nagpilian na. Worth, ano yan? Pero, Ah, 900. Wala ka ka-surprise. 900? Yes, Tito, Tita. 900? Salamat pa. 1,000 plus yan. Here. Wow! Wow! Yay! Kay Alfie. Ari ako ah. Your dreams come true. Yay! After most, wala na ako nasunod kay Ace ba? Tapos na pero 1,000 plus ihapon. Thank you, Miss Granny and Papa Lo, for the meal. Yay! Salamat, mas. Kasi tayo mo ah. Nabigyan mo ba ako na? Kanino yan? Medium lang ko. Hindi ka kasiksi pa. Kulihan mo. Yes, ako. Namulot pa, namulot. Betul, Jack. Bilang mo gano'n na po. Oh. Murag tanan naman naka-open mga kapachi og regalo. Thank you sa mga naghatag og mga regalo, labi na sa amo, sa mga children, naghatag sila. Ng bless, ng grace, naghatag sila. Thank you very, very, very much. I love you all. Mwah! Mwah! Yay! Bye-bye! I love you, children. Unta sa sunod, magtapog tatanan ha. I love you. Bye-bye. Merry Christmas. I miss you, blessed Grace Thomas. I miss you very much. My love you. Ipalupad lang na ako ang akong regalo. Nga! Nga!